igsoon, maayong buntag sa inyong tanan. Maayong buntag Sa dili pa ko mo padayon, palihog ko pakigrit na pod sa inyong mga katapad, sa inyong mga tao, sa inyong atubangan, sa inyong likod, o Happy Sunday. Kanang happy gyud ha, ayaw nang nagmugot ha, kanang happy gyud nga naka-smile, no? Bahalag na mo'y face mask, mailhan man yun ang tao nga nag-smile, bisan pa nag-face mask, no? Kaysa ka ng taong mugot yun. Pero mao na yun na inyong naong, nawa na yun tayo mahimo niya na, no? Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon naghisgot kini about the parable of the wedding feast, no? Prepared by a king for his son. Siyempre kini kay ang hari maay nag-andam sa maong kumbira, bungga gayud kini nga mao nga kumbira. No? Bungga gayud kay ang hari gyud ang nangandam niini para mahimong malipayon ang iyang anak nga lalaki. But sad to say, ang mga tao nga gidapit sa maong hari, mga pinili nga mga dinapit sa maong hari, mibalibad sa maong imbitasyon sa maong hari. O gani, gipaadtuan pagbalik sa maong hari, ingna sila, naandam na ang pagkaon, naihaw na ang baka, naihaw na ang mga nati, no, ang mga pinatambok nga nati. Pero, wala gayud sila muadto, tungod kay mipadayon sila sa ilang mga buluhaton. Siguro, ang giingon sa Ebanghelyo, ang uban miadto sa tindahan, busy sa negosyo, ang uban miadto sa ilang busy sa ilang pagpanguma, o ang uban sa lain mga unfinished business nila. Di ba usahay ingon ana ta? Usahay dili ta makatambong sa misa, di ta makatambong sa tuang mga kasaulugan sa pulong, tungod kay aduna tay mga kaugalingon nga rason. Ug tungod ni ana, nasuko ang hari. Di day mo muanhi di ay ha? Hala, sige. Kung atong tan-awon, ang maong invitation sa hari, usa kini katimaan sa opportunity sa maong gipang-imbitar. Hunahunaan ninyo, ang hari mao'y nag-imbitar. Sa ato pa, dako kini nga oportunidad sa mga invited unta nga mga guest. Siguro gani, kung imbitaron ka mo ni Mayor, mukadto gayud ka mo kay si Mayor yang ga-imbitar ka nato. O si Father mag-imbitar ka nato, mukadto kita kay si Father yang ga-imbitar ka nato. This is an opportunity. Mga igsoon sa atong kinabuhi, daghan po kayong mga oportunidad nga miabot sa atong kinabuhi. Di ba? Daghan kayong mga opportunity nga miabot sa atong kinabuhi. Pero sometimes, we miss that opportunity. Nga naman, kita mismo ang midili niini. And may tapos kini by blaming ourselves. Magmahay ta usay, so sayang nga itong opportunity. Kwartahan dagaw ako. O siya nga na opportunity, yakagawas dagaw ako ng nasod. Or daghang mga opportunity, kasudagaw ako pagka maista, iuna pa ko gayud yang lain na mga butang. Daghang opportunity sa atong kinabuhi, pero usahay mamiss nato. We have to grab that opportunity. Sama sa mga invited, pinili nga invited guest, na miss nilang opportunity na makaadto sila sa palasyo, makauban sila sa hari, makakaon sila sa maong kumbira. Og tungod niya na, ang maong hari, ming adto gisugo niya ang iyang mga sulugoon pag adto sa mga kadalanan. Og ang mga sulugoon, magdala og mga tao nga si bisan kinsa walay pili, maayo o dautan, gidala sa mga sulugoon ngadto sa kumbira. O sumala sa Ebanghelyo sa Sambingay, napuno ang lugar sa gikumbirahan. But very surprising, nga naman, nga sa Ebanghelyo nato sa maong parabol, adunay usa ka tawo nga gipaghapos sa hari. Siya, uy, noy, nasa doon ani kaw, nawakaw sa makabado ng pangkasal. Sa ato pa, ang maong tao nga gipagawas sa maong hari, wala siya magbuhat sa iyang responsibilidad isip inimbitar sa maong kasal. For example doon, imbitaron ka mo, mangimbitar ka mo ng kasal. Tapos yung iimbitar mayo pagkato ga short, ga sando, ga chinilas, malipay ka mo. That is an insult. If you are invited,
You have the responsibility nga magbado ka gayud nang matarong nga musibo sa maong okasyon sa kasal. Naalangan doon chaliko-chaliko ka ngadto tapos mag-sure ka ng pagbasketball. Sino yang malipay doon kanmo? Busa, we have responsibility every time nga moadto ta sa maong invitation. Same as giingon na Jesus, ang pasabot na Jesus sa atong sambingay doon. Kitang tanan invited ta sa Ginoo sa gingarian sa Dios. Kitang tanan invited ta sa Ginoo alang sa kaluwasan nga gi-offer kanatong tanan. But we have the responsibility. Dili laong pasag-aw kayang kaluwasan gihatag sa Dios kanato, automatic na kita maluwas. Bahala way himuon mo. Bahala magkuwang-kuwang ka sang bayi mayo. Bahala magpanaw-panaw ka. Bahala ka pagsimba ka mo saan. Ako panaw-panaw lang tapos kitang tanan maluwas. No. We have the responsibility sa matag usa kanato. For example karon, makasuod ka sa pagka-teacher. Pagka-teacher, you have the responsibility. Kung usa ka kaabogado, na kay responsibilidad. Dili na kaya automatic na yan, abogado na sa ako. Or teacher na sa ako. Pari na sa ako, okay na ako. Bahala ka mo saan. We have responsibility sa mga butang nga atong gidawat sa atong kinabuhi. Mga igsuon, unsaon nato nga mahimo kitang makapuyo o usa ka gitawag og dalaygon nga kinabuhi. Nga nagtuman ta sa atong responsibilidad diha sa Dios. Adunay usa ka pari nga nag-ingon nga kung gusto kita nga mahimo kitang angayan nga bisita sa Dios sa gingarian sa langit, we have to live a virtuous living through drinking the Christian beer. Kaning mga palahubog naglain ding una-una nasa si Father guys gut na doon ng beer, no? Dili lang ni mao ang San Miguel beer, dili ni mao kining atong gitawag apple beer, red horse, daunan na kuman, or December, November, o Pasko da, dili ini amo yang pasabot ko. Yang pasabot ng beer, unsay spelling sa beer? B, tigamay ka mo mga parahingaw ha. B stands for Bible. Isip mga dinapit sa Dios sa gingarian sa langit, we have the responsibility to read the Bible. Ang Biblia gihimo sa Dios, gihatag sa tao aron mahimong giya nato sa kinabuhi. Dili tumos ang giingon sa Biblia, kamatuuran nga maggiya sa atong kinabuhi. Pero para kanato mas ganahan pa ta mo tan-aw ni Cardo. Muganahan pa ta mo subaybay og teleserye nga puros na hinimo-himo ang maong istorya, walay kamatuuran. Pero gidid-an nato ang Biblia nga mao ang naghatag kanato kamatuuran. Pangutana, na bang may Biblia sa inyong balay? Wala. Naa, Father? Pangutana, gibasa ninyo. Pag may time, Father. Mga higsuon, ang Biblia dili usa ka dekorasyon. Dili usa ka butang nga ato lang taguan sa ato ang mga kabinet, sa atong mga aparador. Ang Biblia, usa ka pulong sa Dios nga mao'y mutabang kanato sa paggiya sa atong kinabuhi. So isip mga dinapit sa Dios sa gingarian sa langit, we have the responsibility to read the Bible. Tanawan ninyo na sa kilid, unsa na, year of the word of God. Pero karong mga tuiga supposed to be, humana unta nato og basa ang maong Biblia. Pero tungod kay gadili kita, so dili ta angayan makasulod sa gingarian sa Dios. E stands for Eucharist. Eucharist. Unsay giingon sa Dios, unsay giingon ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Juan. Giingon sa Jesus, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako magpuyo diha kaniya. Miingon pagayod sa Jesus, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, tagaan sa kinabuhing dayon, makaangkon sa kinabuhing dayon. Sa ato pa, asa ninyo madawat ang lawas ug dugo ni Kristo? Maka-order ba mo ani dito sa Rindibo? Maka-order ba mo dito sa Grand Minching, dawhain na mga hotel na 5-star? Maka-order ba mo lawas ug dugo ni Kristo? No. Only offered by God
in the Holy Eucharist. Libre nga gihatag sa Dios ang iyang lawas ug dugo sa santos nga misa. Pero why? Daghan man laging tao nga mas giuna nila ang ilang mga buluhaton kaysa pagtambong sa santos nga misa. Usay gani siguro kamo, biktima mo ni ini ba? Ay dinaya ko musimba doon, Father, kay on panaw ko. Dinaya ko musimba, Father, kay arangay buruhaton ko doon, maga-overtime pa ako. Hamatok pa sa kamo. In cambio mayo ang ginosan ka mayo mga buluhaton. Simba ko matigbak kamo. On pag-iupod maglaong na, dinaya ko musimba, Father, kay magalaba na ay kami. Sus, mamatay na lang mo ka na yung labunong di pa na mohurot. Nga nung unahon ninyong mga butang, nga naman tay santos nga misa, nga obligasyon nato, responsibilidad nato mga dinapit sa Dios sa pagtambong ni ini, kay diha nato madawat ang lawas ug dugo ni Kristo. And the other E stands for expression of love with others. Usahay mangod natay mga mentalidad moingon dayon ang tao, bahala da kamo ang saan, basta ako sigurado yaning kamo ta ako ng kanak sigurado safety da ako, bahala da kamo. We have to express our love with others. Sa pasabot, aduna di ay tayo responsibilidad sa atong isig katao. Is that right? Natay kuwan, natay responsibilidad sa atong isig katao? Yes. Hala ko no, pukawa ko no ng inyong mga katapad at nangatulog na maka mo'y responsibilidad. Mga igsuon, kinahanglan, dili nato tan-awon ang atong kaugalingon lamang. Nakahinumdum mo, ningingon ko kaninyo, kung gusto ninyo maangkon ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi, just remember the word joy. Dili joy nga kalipay lang, kundi J stands for Jesus. O stands for others. And Y stands for you. Sa ato pa, dili day imuha. Unya ang uban, unya usa pa ang Ginoo. Baliktad, unaha ang Ginoo, sunod ang uban, usa pa ang imong kaugalingon. Pero ang nahitabo ka nato, gisafety na nato atong kaugalingon, usa pa ang uban, ug katapusan pa gyud ang Ginoo. Kay kung ang tawa na gani mahimo sa kinabuhi, magkasakit-sakit na gani, gabalibara na sa doktor, asa dagan sa Ginoo. Pero sa may paglawas, asa dagan, walay gidaganan ang iya lang kaugalingon. Mao nay sayop nga prinsipyo sa tao. So we have to correct it. Jesus, others before you. And the last, R, stands for rosary. Gampo mo rosary, wala. Nganong, nagampo mo rosary, wala. Ang uban, no, man nagitingog-tingog, wa mo'y ampo-ampo. Mga igsuon, ang rosaryo, dili ordinaryo nga pag-ampo. Kung nakahinumdum mo ni Virgin Maria nga nagpakita sa Fatima, miingon siya, pag-ampo ka mo og rosaryo, kay kini usa kini kahinagiban nga makabuntog sa mga daotang elemento sa kalibutan. Pero nganong dili man nato ampuon? Supposed to be karon kay month of October, Rosary month, wa pag yun mo mag-ampo. How about kung lain pang bulan nga wala gideclare sa simbahan nga Rosary month? Samot nang dili mo mag-ampo. Pero wa mo kasayod nga ang rosaryo dako kay gamit sa tao, dako kay tabang sa tao. Mga igsuon, nganong uban dako-dako man mo dina, ikapoy na mong paminaw. Mga igsuon, kung gusto nato nga mahimot ang angayan sa kumbira nga giandam sa Dios alang kanato, kinahanglan atong hinumduman ang pulong nga beer. Bible, we have to read the Bible. E, Eucharist, we have to attend the Holy Eucharist para atong makalawat ang lawas ug dugo ni Kristo. And E, the other E, stands for expression of our love. So we have to think of others, not just of ourselves. And the fourth, the letter R stands for rosary. Please pray the rosary, not only every week, but every day, twice a day. Hinaot paunta. Mga igsuon, manindo kitang tanan o maghiusa kita karon sa pagpadayag sa atong pagtuo.